dili pa magampo na kita. Labing gamahanan nga Dios among amahan nga nasa langit, dalaygon ka Ginoo sa among mga kinabuhi. Lord, daghang salamat Lord God sa imong pag-uban, pagtabang Lord, nga mapaabot namo among mga pag-ampo. Lord, diha kanimo ug sa imong giandam nga katubagan, ikaw mag-aandam nga kami mapasalamaton o mas pugot ang among pagtuo, pagsalig diha kanimo Ginoo kay ikaw Dios nga anon Lord o mo tubag gayod sa among mga pag-ampo sumala sa imong kabuton ug alang sa kamayuhan namong tanan Ginoo. Lord, sa among paghisgot sa imong buhing pulong, imong balaang espiritu among gihangyo nga andam sa matag usa ka namo Ginoo. Wala kay labyan Lord sa imong mga kaanakan nga niya karon nagapaminaw dinhi sa online prayer meeting Ginoo. Lord, mamuhat ka sa matag usa. Lord, ikaw Lord tabang Lord masabtan, mayano pulong o masulat kini Lord sa among mga kasing-kasing aron Lord ayano sa namo kini ma-apply sa among mga kinabuhi. Lord, maghahari ka, magauban ka sa among paghisgot karon, salig namo kanimo ang kinatibuk-an sa among paghisgot bisan ako Lord nga imong instrumento Ginoo. Sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon, ang Filipos 2:12 paingon sa 18 nagkanayon. Busa mga hinigugma kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo. Labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon nga layo na ako kaninyo. Padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron sa paghimpit sa inyong kaluwasan. Kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyo tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton. Buhata ang tanan sa walay pagbagulbol o pakiglalis. Aron walay ikasaway kaninyo ingon nga hingpit nga mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug daotan. Kinahanglan nga modanag kamo taliwala kanila sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalangitan. Samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi. Kung himuon ninyo kini, aduna unya ako'y katarungan sa pagpasigarbo kaninyo inigbalik ni Kristo kay kini magpakita man nga ang tanan kong paningkamot ug paghago wala di ay makawang. Ang inyong pagtuo sama sa usa ka halad nga sinunog ug ang akong dugo sama sa bino nga ibubo ngadto sa maong halad. Kung ingon ni ana, magmalipayon ako ug magduyog sa kalipay uban kaninyo. Sa samang pagi, kinahanglan magmalipayon usab kamo duyog kanako. Ana ang pulong sa Dios nga atong pagkahisgutan. Sa miagi no, previous nga igsoon, nahisgutan nato ang pagka-Dios ni Ginoong Hesus na pamutud-an sa Biblia na Dios gayud siya sa kanunay ug Dios nga may hilabihang pagpati sa mga tao. Bisan siya Dios, nagpaubos ug nagpatinumpanon, nagmasinugtanon siya sa Amahan. So busa kay nagmasinugtanon man si Ginoong Hesus nga atong modelo, mao ni atong title karon pag masinugtanon bisan walay makakita. Asa na ito nagikuha diha ra pod sa verse 12. Nag-una nga bahin iyong diha busa mga hinigugma kay nagmasinugtanon man kamo kanako sa dihang uban pa ako kaninyo labi pa gayong maayo nga magmasinugtanon kamo kanako karon kalayo nako kaninyo. No, naay ginapasabot si Pablo sa wala pa ni no, mga nasulti niya no sa dihang kauban pa nila si Pablo wala lang sila nagpakitang gilas no naarba si Apostol Pablo dapat no? Ingani ang atong buhaton no kun dili ituuhan nila ang gisulti ni Apostol Pablo ug ilang kinabuhi sa kinasingkasing gayud no ang iyang gitudlo no gani sa panahon nga kauban nila si Pablo gitabangan nila Filipos 1:5 tungod sa inyong pagtabang kanako sa buluhaton sa ebanghelyo sukad sa una gayong adlaw hangtod karon grabe ang ilang pagtabang no? Grabe ang ilang heart sa pagtabang labi na sa evangelism no gani maisugon silang nagsangyaw usab sa dihang naipit no sa presuhan si Apostol Pablo nagpabilin silang lig-on no? Ang Filipos 1:27 karon ang mahinungdanon mao nga magkinabuhi kamo sumala sa ebanghelyo ni Kristo
aron bisag dili ako magkaana kaninyo, madungog ko nga nagpabilin ka mga ligon diha sa usa ka katuyuan ug nagiusa kamo sa pagpalambo sa pagtuo diha sa ebanghelyo. No? Kung atong mabantayan, no? Yun niya, bisag dili ako magkaanha. Karon po sa itong ibasa, karon nga layo na ako. O sa laktod nga pagkaistorya, bisan dili ko makakita ninyo, no? Bisag walay makakita, ano? Pag masinugtanan to. Yan sa English, yun niya, much more in my absence, no? No, kaya ang realidad mangod sa tao mga iso, ano? Kaya ang isultan ni Pablo, Filipos man, ang mga kastanan sa Filipos. Ang realidad sa tao mga iso, ang tao, ang leader, ang mentor, no, mubiya, mausab ang kinaiya, mauman, mamatay, no? Mao magina ang tao, no? Pero kay Pablo gusto niya dili gikan kaniya ang inyong kadasig, no? Ang kadasig sa taga Filipos dili gikan kaniya, no? Kay kung mawala siya magunsa na lang ang ilang kadasig, no? Kay si Kristo ug ang yang pulong man ang giwali ni Pablo dili ang iyang kagalit, no? Kung dasig ug ganado tungod sa iya may patiyon, kung naay dautan nga dangatan niya wala na siya, no? Kay may tabo mahugno, undang sa pagtuo, ubalik sa kalibutan, sa kailayan sa kalibutan, no? Sa realidad po, no? Sa kalibutan, no? Kung na ang kasabot ni Pablo, no? Kung naa siya, no? Labaw pa inyo ibuhaton kung wala ako, no? Sa realidad, kung na ang pastor, mga kita, or mga taubang kastanon, buutan kayo ang ginapakita, no? Pag wala sila, maglingi-lingi. Dayon, balik diha sa mga kahilayan, no? Balik diha sa mga kahilayan, idea mo, kaya sa nga, luto or tagay-tagay sa daplin, no? Maglingi-lingi, no? So, muna'y realidad, no? Sa atong pagpadayon, pagka masinugtanon, dapat much more pa kung walay makakita. Ang nagpasabot niya, tinad-anay o dili pakitang tao lang. Kung may tinuod, no? Kaya ang tao gani nga buutan sa tubangan sa kadaghanan, sa tubangan sa iyang labaw, no? Nga mausab din siya pag walay makakita, no? Kana nagpakaroon inang pakitang tao lang, no? Kung buhaton nato mga igsoon nga magapadayon kita pag masinugtanon bisan walay nakakita, sigurado kayo ang atong paglambo ug makalahutay kita. No? Kaya ang Dios buhi ug walay katapusan. Kanunay magauban dili kaniya masagdan, no? Dili ta maulawan sa atong gituwa, no? Kana bang may lang mo hawid og Bible pag naay makita, no? Pag-abot sa pag-inusara, di gyud mahigayonan ng Bible, no? Dili gyud makaawit og pagdahay sa Dios, no? Sa personal nga devotion, no? So, pag masinugtanon, bisag walay makakita, no? Itambag ni Pablo, kay iya mo pud gikinabuhi mismo, no? Obedient siya, nagmasinugtanon siya, bisan siya lang isa dito sa prison, no? Sa prisuhan, no? Atong makita ang resulta, no? Nga nagkinabuhi siya, nga nag-grow, nagmalambuon, o mas napa kaila pa ang gospel ngadto sa prisuhan, no? Pilipos 2:12 padayon kamo sa pagpaningkamot uban sa kahadlok o pagtahod aron mahingpit ang inyong kaluwas. So digid sa ingon nga part part ng part ta sa salvation, no? Kulang ang sakripisyo ni Jesus, no? Kundili kumpleto 100% na ang salvation ni gihatag ni Ginoong Hesus. Galing lang ang resulta, ang ebidensya, na kay kung naluwas ta, nagtuo ta Jesus, no? Kita mahimong matarong. No? 1 John 2:29 na sayod ka mo nga si Kristo matarong busa ang inyong hibaluan ang tanan nga magbuhat sa matarong anak sa Dios. 1 John 4:7 mga igsoon magigugmaay kita kay gugma gikan sa Dios, gugma sa ang si katawo anak sa Dios ug kaila sa Dios. So,
uh, work out your salvation, no? Na ang kaluwasan atong naangkon. Nipuyo ang balahang espiritu, no? Pasabot, work hard to show the result, no? Ipakita ang nga ikaw luwas, no? Na kadasig, kadasig sa pagtuman sa kabuton sa Dios, imong i-cultivate, no? Ang epekto nga ikaw luwas, no? Kanang imo pursue ang spiritual involvement, no? Spiritual activities, padahin nga maningkamot, no? Dili ibaliwala lang ang mga pag-invite sa mga leaders, no? Sa mga kaigsunan, no? Seryoso nga mag-amping, ayuhon pagtimbang-timbang ng mga buhat aron dili makapasakit sa Dios. Maningkamot uban sa kahadlok ug pagtahod aron paghingpit sa kaluwasan. Kahadlok ug pagtahod na dili kana bitong nahadlok ka kay pagduda o kabalaka panabay tinuod sa pagtahod sa Dios uban ang pagtuman. Sama sa ginikanan, no, nga dili lang nga amin ko pa, ano po, kundi ang tinuod nga pagtahod, tabang, tuman sa sugo, no? Handog og pagtahod sa Dios, maghatag sa kaluwasan, no? Dakong kataha kaligdong pero may pagsalig sa Dios. Ang tao nga may handog og pagtahod sa Dios, ang Isaiah 66:2, kana ang tao nga papaubsanon, may nulsulon, o may nagdukol sa Dios. May nagdukol sa pagbuhat ng data, no? Ang pagkahadlok sa Dios dili makadaot, no? Hadlokan ba kanimo, no? Ang pagkahadlok sa Dios dili makadaot kun dili makaluwas, no? Mao kini ang magdala aron mas mapaduol sa Dios ug malikay ta sa dautan, no? Ang Dios nung kahadlok mugiya kanato sa panalangin, kabalaan, kinabuhi espiritual, no? Ug ang kaluwasan. Ang pagtahod kaniya dili na ibasta-basta lang, no? Bililhon ba kaayo ang iyang gihalad, no? Ang iya ba yung precious kayong anak, no? So dili siya hangay nga kaminusan, no? Or ipagamay, kundi dili ipadako sa atong kinabuhi ug sa uban tao, no? Hatagan sa prioridad ug dakong pagtagad, no? Dili nga maluwas lang ko, fights na. No? Saan pa man ang akong buhat, no? Kay wa may part ang buhat, no? Sama ba sa makapasar lang ko 75 fights na. Saan man ang sobra, no? Pagpaningkamot nga magpadayon, no? Magpadayon. Work out your salvation kinaaman ang no? Naaman ang sa atong pagdawat, pagtuo ni Kristo Jesus na ito. Ginoo manluluwas na wala ang Espiritu ng Tuyo. No? Willing and will in us, no? Matthew 24:12-13, ug tungod sa pagdagsang sa dautan, mabugnaw ang gugma sa dalang tao apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Hebrews 6:11-12, dako ang among tinguha nga tagsa-tagsa kaninyo magpadayon sa inyong kadasig hangtod sa katapusan aron matuman ang mga butang nga inyong gilauman. Dili kami buot nga magtinapulan kamo. Gusto kami na may sama kamo niadto nakadawat sa lisahan sa Dios inaagi sa ilang pagtuog pa ito. No? Kung mapakyas, no? ang pagkinabuhi nga gina-work out ang salvation, ang resulta sa pagkaluwas, pasin wala di tinuod nga kaluwasan nga dawat. No? Pag masinuntanon, bisan walay makita. Palisod man, exon, kapag ta mabalaka kay tabangan ta sa Dios. Nindot kay ni memorize, no? Ang Filipos 2:13, kay ang Dios nagbuhat kanunay diha kaninyo aron paghatag kaninyo tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton, no? Pag masinugtanon bisan walay makita, malisod man apan ang tinguha sa pagtuman sa Dios iyang i-provide, no? Dili si Pablo ang motivator kundi ang Dios, no? Ang nagpasinati nga uhawon ta sa pagtuman sa kabuton sa Dios ang Dios mismo, no? Muna bation sa mga Kristiyanon, manang mudray ta, no? Kung dili ta makatuman sa Dios o dili ta mo involved sa mga kalihukang espiritual, mudray ta nga Kristiyanon, no?
Pag kumustahan, okay ra ka? Okay ra man ko, wala ko simba-simba. So, dili gid okay, no? Ang Dios na ang nagluwas, tabangan pagita nga mulambo, no? Yung gahi gid kay ulo nga kastuhanon kung dili mulambo, no? May pang dwarf kay magkataas pa pila ka tuig, na? Sama sa tanom nga nabitaw sa bitawan ng tanom nga dugay, sa dugay nga panahon mura gyapon, no? Na sama sa manok nga bantam, no? Or sama sa tao nga unano nga dili nagadako, no? Kanang tao nga ingana unang walay pagbali-bali sa conviction nga gibutang sa Dios, no? Or nabay sala nga nakababag, no? Nagbuhat siya kanunay pag yun ang Dios, no? Grabe gyud ang atong Ginoo. Gani ginang-praise siya, nangaliwpo pa siya para nato, no? Nangaliyas siya, siya pa gyud ang mulaban kanato, no? God is at work in you and in my soul, no? Ang Dios na mamuhat gayud kanato matag usa. Dili lang ah, may mo kay pastor mo dili, no? May mo kay leader mo, may mo kay gandol mo Bible study, no? Sa tanang Kristohanon ang Dios nagalihok, no? Siya ro nang kinsa may dili mo grow, no? Una makabantay ta, maka-apply ta sa pulong, ah, kay naaman siya, nagabuhat kanunay, nagahatag kanunay, sa tinguha sa pagtuman, makabantay gid ta, kung ma-apply nato ang iyang pulong, makabantay gid pud ta kung dili na maayo, di ba mga igsoon, sa kalibutanon, dagko, dagko naman ta, kapag man taon sa sakto ug dili, si maayo sa dautan. Sa spiritual, makabantay kita kay ang Dios labing gamhanan na baya ang mamuhat sa atong mga kinabuhi. Palangga gyud niya, di gid niya gusto nga napahamak tani iyang mga anak, no? Kasi bayamahan niya gusto mapahamak ang iyang anak, no? Tunaaman gyapon yung napahamak, no? Kaya nga naman nagmagahi. Nagmagahi na. Kung sa kalibutanon pa na, nigawas sa puder sa ginikanan, nilayas, namirebilde, no? Kung sa spiritual nga bahin, misupak, misupuhay sa kabubuton sa Dios, no? Tungod kay ang Dios nagbuhat kanunay paghatag natong tinguha sa pagtuman sa iyang kabubuton, no? Mo nang naata pirmi, nagsimba ta niya, no? Apil ta Bible study, prayer meeting ta, no? Mo-support ta sa evangelism, no? Mubasa ta sa Bible, mamalandong, magkinabuhi nga kahimot aniya, no? Ang gana o kadasig nagikan sa Dios, no? Ang gana tawhanon didto man, no, sa mga kalihukan sa kalibutanon, no? Luling hayaw, busgon, tagpaw ng kagulingon, sky is the limit, no? Pero wag gyapon pagkatagbaw, gusto pa gyapon og more, no? So na mga igsoon, ang padayon, ang pag dasig ni Apostol Pablo nga maposinugtanon bisag wala siya diha, bisag wala makakita, no? No? Kay tabangan ta sa Dios. I-provide sa Dios ang tinguha nga kita makatuman, kita man masigtan, no? Ang atong ikinabuhi dapat ipadan-an, no? Ipakita diha sa pagkinabuhi. Verse 14, buhata ang tanan sa walay pagpagulbol o pagiglalis aron walay kasaway kaninyo ingon nga hingpit ng mga anak sa Dios nga nagpuyo sa katilingban nga hiwi ug daotan. Kinahanglan mudan-an kamo taliwala kanila sama sa mga bituon na nagsidlak sa kalangitan. Luwag man ang kawalangan pero kaya gid siya hayagan sa mga bituon, no? Gawas yun ang pinasahi, no? Unsa may mga negatibo nga pangunahuna, padaplin o focus nga kita mga anak sa Dios. Bisan hiwi, dautan, hilan ang palibot, likayan ang pagpagutpot, no? Mugawas ang pagkapinasahi, bisan yun sa panamas-tamas, magpabilin mo patigbab ang pagkaanak sa Dios. Imbis mo tumpang or mutugbang sa kangilad, no? Kaluoy noon ang mation mga igsoon, no? Ang walay Kristo, dili gyud mabanti sa mga yana, no? Nagka mahinay ka yun, no? Mutumpang yun. Ang tarong nga tao, kung mutumpang og buang, so duha na sila, na Maynoon, kaluyan, agyampo, or higugmaon mo iso, no? Ang Mateo 5:44, 43, 44, paingon sa 45, yun diri nakadungog kamo, agingon kaniadto. Higugmaangin mong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Kung karon sultihan ko mo, higugmaa ang imong mga kaaway. Pag-ampo kamong alang sa mga tao nga nagpasipala. Kaninyo or makita ang kamong matuod ng mga anak sa inyong amahan nga tuwa sa langit.
Kay siya sa walay pagpili nagpasidlak sa iyang adlaw hatag ulat kadto tarong sa mga sala aron walay maka-criticize aron walay makasaway kay si Jesus kahayag kita na danagan sa siya kahayag dili ta ma-contaminated dili ta mahimong poisonous or polluted kung mahalo ka sa uban dili ta matakdan or malakod na pud ta so munay dapat nga lahi kita ipadana gyud ang kahayag na bang dili mo kayo to anak mo na sa Dios born again man ka di mo mayog gawi dili man dautan ang Dios wala lagi na muliwat sa amahan sa kalibutanan pa wala na muliwat sa amahan kay na influensya na silingan labi na sa mga squatters area so kay mamalika so sige pagkitag-away sa spiritual wala muliwat sa amahan kay tuman sa gusto influensya sa bad companion sa una mga igsoon pag masinugtanon bisan walay makita ang Dios mo provide mo kita makatuman ug atong kinabuhi ipadan-ag ipakita sa pagkinabuhi ug diha sa pagsangyaw ang verse 15 sa katapusang bahin sama sa mga bituon nga nagsidlak sa kalingitan samtang gitanyag ninyo kanila ang mensahe nga naghatag sa kinabuhi ang pulong o ready na sangyawan ang katawan sa palibot nagsugod na ang pagbaniog sa pulong sa Dios diha sa imong kinabuhi unang si Pablo makapasigarbo siya niya sa pagbalik sa Dios ang tanan niyang paningkamot ug paghago wala di ay makawa dahil uban mo isod nga itong paghago ang resulta niya na wala na ta pero daghan di ay ang tabangan na nga mabalik nito sa Dios tungod sa itong pagpagamit sa itong mga kinabuhi. So Pablo, na-witness pa niya ang iyang mga gisangyawan, na so di man gyud makawang atong mga kahago. Pilipos ang 1 Corinthians 15:58 dayag na kay diha na tindog ka mga lig-on nga dili matarog sa tapusang bahin na nakaini mga kahago dili gayud makawang kay pulong sa Dios ang atong gitisok o ang iyang pulong dili mulabay ang kawang o dili matuman ang katuyuan so muna si Pablo buhing sakripisyo gid ang iyang kinabuhi o resulta niini malipay siya malipay ang Dios o giingan niya sa katapusan sa itong gibasa nga magbalipayan ang tanan. So muna mga igsoon, dili kita sa katapusan, dili kita maguol, mabalakang, maglisod man tag tuman sa Dios, maglisod man tag pagpabilin nga masinugtanon sa gulay magkita. Dili ta mabalaka maguol kay na ang Dios mo provide aron kita magtinguha sa pagtuman kanunay sa pulong diha sa pagkinabuhi udan na kita o labi na masangyaw ngadto sa uban ang gospel or ang kaluwasan. So, salamat sa Dios sa iyang pulong mag-ambot labing gamahan nga Dios daghang salamat Lord God sa imong pulong nga among nadungog karon Ginoo. Lord, grabe gyud ka kamaayo ka namo Ginoo. Ikaw na ang among manluluwas. Ikaw pa gyud Lord ang provide Lord aron kami magtinguha sa pagtuman ang kauhaw sa pagtuman sa imong kawod-on Ginoo. Daghang kay salamat Ginoo na ikaw na dili gid mo pasagdan Lord nga imong mga kaanakan magpabilin nga dili mo mutubo dili mo lambo Ginoo. Lord tanang pamaagi kanunay kada adlaw ikaw nagahatag Lord og tinguha sa matag usa kanamo aron matuman ang imong kabuton. Tabangi ang matag usa Lord na may nagbagay Lord tabangi nga Lord mo sanong puuyon sa imong conviction sa imong grasya aron Lord mulambo ang matag usa kanamo Ginoo. Lord ikaw Lord gamahanan nga Dios tabangi kami nga magasalig sa imong pagamahanan o kami magamit alang
sa daghan pang kalag nga madala diha sa imong dila. Dalaygon ko Dios sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Dalaygon